Mumpra na sad siya, oh. Mumpra siya, Chili Ace. $28 ang pack. Walay bangka ani guys, dili guys. Wala na, hanggang na may pambungkag doon. Ipang linya na mong karton diri, oh. Ano ba, kung ano. Dili na ng mga makaon na tag-5. Assistant ni Tiyo. Assistant guys. Nay. Dira. Kanina. Kulag pa. Dara, linya di, oh. Ngale? Dara, linya. Na. Dira, linya na, oh. Yan na. Yan na. Ane? Na. Nato pinataas na to pa yun. Nay, kulag pa na, ilain ba? Sige lang, mag-ablihan mo na isa. Palit ko og ano. Kulag pa. Strawberry. Muna gipangita ni Dardar. Ambot siya ba kay makahurot ani buka. Hindi guys. Muna yung akong kinaham guys. Is sister. Ba, Uban pa guys. sa pa na diya. Maginagbay guys ba? Pang dikati pa din mga bata guys na. Ano tayo? Sir? Coca-Cola. Tato. Pila bligyan na 5 ba? Tay. 5 eh. 5 ka. Ay, pala biik eh. Okay. Ganahan sila guys. Bitik sa mga bata. Holy pa. Dito guys, suko ko inahan na guys. Ano yung plan siguro? Birthday daw. Oh my god. Oh my God. Gamay kayo guys, yung pag-ibig ko guys. Pagkabli lagi isa ka karton anak dol. Kay Ale? Daro na. Ano ka na? Ako ra display anak dol, ibutang na ya. Daro na. Ako ra display anak. Oh my god, betul kan nih guys. Daro na. Apa nih? Wala na nabilin dito? Ako ra display anak, di ala na ibutang. Ano? Ora to. Ay na pa'y pan. Suro nagkarton ang pan ba? Oh. Ako na rin sana dol, karon na. Terus anduha. Saan na? Ulo mi. Mama, ambit. Mama, ibalo na ni oy. Kasi ibalon nga ibaligya man nato. Ibalo na ko na idago na diya. Mang ibaligya na para natay kwarta. Balo na ko na. Pagkuha lang duha. Ayo guys. Hala. Pay. Ma,